Salmo 91 Bisaya, ang Diyos atong tigpanalipod, ang modangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, na makaingon sa Ginoo, ikaw ang akong manlalaban ug tigpanalipod. Ikaw ang akong Diyos ug kanimo nagasalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay, tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayod maunsa, ubos iyang pagatiman ang iyang pagkamaunungon manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabhiyon, ni sa mga pagbanhig panahon sa adlaw, ni sa mga sakit nga mohampak, diha sa kangit-ngit ni sa kadautan nga molaglag. Panahon sa adlaw, mahimong mga puka ng usa ka libo diha sa kiliran mo, na 10 ka libo-libot kanimo apan dili kagayod maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ng mga dautan, kay gihimo mo man ang Ginoo nga imong manlalaban. Ang labing halangdon nga imong tigpanalipod walay katalagman nga modangat kanimo, walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Babantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel aron pagpanalipod kanimo bisag asa ka paingon. Bayawon kanila sa ilang mga kamot aron dili maunsa sa mga bato ang imong tiil. Tumban mo ang mga leyon ug mga bitin mga mapintas nga leyon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nagaingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako ug panalipdan ko, kadtong miila kanako nga Ginoo. Kung sangpiton ako nila tubagon ko sila, mag-uban ako kanila kung sila na sa kalisdanan. Luwason ko sila og pasidunggan, gantihan ko silag taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud kla. In Jesus' name, Amen.